Arestado ang usa ka dentistry student sa Davao City human nagpahigayon og actual dental procedures sa mga pasyente. Ani report ni Argil Relator. Sa mga video nga nahipos sa mga otoridad, makita ang pagpahigayon og dental procedures niining usa ka lalaki sa usa ka kwarto. Apan nasayran nga dili daay kini lisensyadong dentista. Busa, gikasa sa hiniusang pwersa sa CIDG 11 Davao City Anti-Scam Unit o Philippine Dental Association Davao Chapter ang entrapment operation aron masikop ang giingong pekeng dentista. Sulod ra mismo sa kwarto sa balay sa pekeng dentista, gipahigayon niya ang dental procedure sa usa ka poser patient sa barangay Bago-Oshiro, Davao City, Huwebes sa hapon. Nabo kay katungod na makuha sa mga abogado nimong pinili. Kanang moral braces siguro. Pero iya pa tong gi-injeksyonan para magnam, dili na siya makapil gani. O para dili mo sakit siguro. Mo to gihimo niya. So pagkuan naman to kauban tong taga sa EDG, gidakop din siya. Taod-taod na matud pa sa maong illegal na binuhatan ang 27 anyos nga suspect nga usa sa BI ka third-year dentistry student. Gani, makadaghang higayon na kining giwarningan sa Philippine Dental Association apan nagmagahi gihapon sa pag-undang. Illegal ang ginabuhat sa suspect sanglit dili kini lisensyadong dentista. Gikonsidera sab ang suspect nga international illegal dental practitioner sanglit naabot na kini sa laing nasod sa pagpahigayon og dental procedures. Actually mahal, no? When you say mahal, halos kaparehas lang ang uban. He's doing veneers and crowns and even bridges gamit ang iyang pabalik-balik nga micromotor pa. Kay gimonitor namo ni 3 months last January ni biyahig atog Taiwan. Nag-illegal practice, dentistry, nibiyahe na sa Hong Kong. Gihulat na muna dire. Midumili nga muhatag og pahayag ang suspect nga nagtingkagol karon sa custodial facility sa CIDG 11. Nagpahimangno ang otoridad labot sa mga implikasyon sa mga nag-avail og serbisyo sa mga dili lisensyadong dentista. Manghilabot ka sa baba dahil mga gum disease, open ang mga gums na mga dugo. Ang dugo, kung naay magdala nga hugaw, mabalik sa imong kasing-kasing, mo circular sa imong dugo, pwede ka magkasakit sa kasing-kasing. Kasong paglapas sa the Philippine Dental Act of 2007 ang atubangon sa suspect. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.